Mahaw tayo mga idol, mahaw. Adlaw karong Martes mga idol. Apil pagkukuhan karong mga idol, seminar sa mga driver motor. Muna requirements mga idol sa kuan. Driver di ka mahimong tricycle driver dari sa sudot sa Butuan. Kung wala kay seminar. Anong karon mga idol, alas 9 akong i-schedule mga idol. Alas 9 seminar dito sa CTTMO. Kaya di man marehistro ang motor o walay seminar ang mga driver. Dili basta-basta mga ka-idol mahimog ang tricycle driver sa Butuan mga idol. Dili lang kay nalang kay lisensya kabalo na ka mo drive, pwede na kang masayro. Karon mga ka-idol dili na pwede, kinahanglan na kay ID sa seminar. Unya sunod nilang patakaran, tanan mga driver kinahanglan member na sa co-op. Di ka basta-basta makadrive og tricycle kung di ka member sa co-op. Dili lang kay nalang kay lisensya ka kabalo lang ka mamasayro di syudad nga makadrive na ka. Kinahanglan member ka sa co-op na bayaran ambot pila kay membership. Mahaw ta mga kaidol, mahaw. Ang ulam natin paksiw at saka ham. At di mo walang mainit na sabaw. Disiplina na to sa pagkaon mga ka-idol, kay mag-alaga na to sa atong sarili, kay nanata sa saktong edad mga ka-idol. Ang rice mo na ko mga ka-idol, muna nila kadaghan mga ka-idol. Bisan pag unsa kalami ang sudan mga ka-idol, pag mahurot ni tama na gud, dili na mag extra rice dugang-dugang ba. Sakto ra gid mga ka-idol, kay baka ma-high blood tayo, diabetes.